Good afternoon guys. Good afternoon naman ron. Semua rasa as cheese. Manguha tag butong guys. Atong lamawon. Why kundis guys? Kundis. Mangita tag kundins, unay kundins. Ang ato nga butong ano ato unaho pangita. Nari kay kundis. Ngita. Ha. Jojo. May kay kundis. Palita. Sa man magdas sa motor. Walain. Ikaw. Oo. Ato nga musaka tag bukid, makakaon na tag butong. Magkaon sad mo. Kay way butong sa mua. Butong. Ang kalaki butong. Wala lagi butong. Dinhira mi mambitaw mi saka mi diri ag bukid. Ano yung butong? Ha? Ano yung ka? Palit ka. Ha? Palit ka. Biraha. Ayo biraha. Biraha lang ko ako kana kuha na. Dabta ba? Kapag guys, ato na yung anon. Guys. Unya na lang sa pagwan. Ato ituloy sa pagkaon na. Gandi ba kay? Gandi, 50 kapin. Ito nasag ni guys. Naglamaw mi guys. Cigarette. Na guys, mangutong mo guys, natindog ang kutsara yun na anak. Gawa man pang kuskus. Pagkanta guys, muna yung gamit guys, muna yung misagol sa butong guys. Pato nga SB. Bakit siya lang to? Ako lalata. Ako lalata. Kuha na to gamay. Nalog baso na ba? Lata. Nakakaon mo ron. Pwede bagay. Yan. Kaya to. Joan. Puros mga diba. Joy. Joan. Jande. Yande. Jandiyo ba? Jandiyo. Kanang daghan kayo si Jandia. Daghan oy. Puros mga J. Baso nyo line. Baso. Gandiyo. Puros mga J mga ha. Ha? Ano Lord? Sige. Ito na to guys.
Namaw sila. Lamaw mi kay pang Domingo. Happy Sunday guys. Ha? Tapong-tapong na. Hindi ka kalugay suroy-suroy. Ini guys oh. Apa? Ah. Ang Facebook ko eh. Si Titi. Thank you for watching guys. Daghang salamat. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, Julian and Jojo. Daghang salamat. Thank you.